guys. Nuni kakusog ang tubig diri nga nisulod sa malab. Sulod sa balay. So tayo guys. Nalunok diri oh. Taasan na diri to. Si Busing. Matig mahulog ng kwan ha? Saan na ma? Gisag-gisag kayo ng dana. Siti, usara siya kung nagkikuan mo to. Pati yung lisura? Gaya ato. Sige nga na yung sitwasyon. Nakaw pa dyan. Ito po linaw. Ang baling lisura. Yang motor yang ada utong kaya nang baling kalkuan ng tubig. Mo ba?